Mga kapuso, hisgutan na sab nato ang gikahiligan karon sa mga kadaghanan labi na sa mga plantito o plantita, ang pagkolekta og mga tanom. Apan kining ato makauban karong buntaga, nahilig sa pagkolekta og pag-alaga og mga bonsai. Atong sayron ang istorya ni Sir Robert Legaspi, ang presidente sa Kibawi Bonsai Enthusiast. Sir Robert, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, mayong buntag pod. Sir, short background, paunsa ka ba nagsugod sa pagkahilig aning mga bonsai? Nag-start ko tungod kay nakoy sikan kasin nga nakauna sa kuha og bonsai. So sa sige niyag pang bonsai, usually niya ang iyang mga materials for bonsai, lagyo niya makuha tungod sa mga igo sa widening, road widening. So tungod sa kadagko labi na og bougainvillea, dili niya madala og siya lang. So ako ang mo offer niya nga uban ko kay aron ako'y gunit. Mura bitaw ang tanom among gipang rescue. Sato pa ang akong pagbati sa mga tanom murag sayang. So dito dai ko naka-start po dayon og sugod sa bonsai. Sir, on a personal note, sa imuhang tanaw, unsa ang nagtulak kanimo nga magustuhan kini nga tanom? Sa pagsugod, murag dili pa kayo ka makakita og daghan nga kayuhan sa bonsai. Pero magkadugay ka ng mahatag na bitaw nimo ang time sa tanom nga nanaka sa time nga magbisbis. Murag dito gyud ka dito ka makahuna-huna gyud nga ang pagbonsai kanang murag wapo gikay siya nga kanang matawag nga hobby. Unsa pod ba ang imuhang paboritong bonsai plant ug ngano kani ang imong napili? Ang para sa kuha sa pagkakaroon, murag tanan gyud mo akong paborito. Mura man gud og kanang ang imuhang gugma sa tanom, mura bitaw kag walay pinalabi. So para sa kuha, tanan nga bonsai nga ako ang giatiman nga nasa kuha, pulos ginako paborito kay ngano equal gina sila og pag-atiman og pagpatsada, pag-maintain. Sanglit ka kolekta sab ka og mga bonsai, pila na ba kabuok ang imuhang mga tanom karon, sir? Sa pagsugod nako mga August year 2018, mga until now mga more or less siguro mga 100 kabuok, pero dili pa gyud ma-consider nga bonsai kay dili man gud mubo nga proseso ang pagbonsai. At least mo take 5 years sa kada usa. So mag 3 years pa lang ko, tapos ang sugod pa ginako murag layo pa gid kayo sa kahibalo. Pero on training na siya sa pagkakaroon panang ang bonsai man gud murag matawag nimo buo nga bonsai kanang yung complete na gid siya matawag nga bonsai. So kana sa pagkakaroon bonsai materials pa lang siya tawag. Sir, lisod pod ba alagaan ang mga bonsai? Unsa ang imuhang mga paagi sa pag-alaga ani? Dili man ningon matawag nato nga lisod, basta naka-undergo ka og mga lectures. Tapos regular dayon nga attend og mga workshops and demo. So dito sa workshops and demo ginatudlo ang tanan gyud related sa bonsai. Tungod kay ang tanom lahi og mga karakteristik na ay pwede nimo i-apply sa ani nga tanom, pero dili pod pwede sa uban nga tanom. On a personal note, unsa ang nahatag nga kaayuhan sa pagkolekta og bonsai diha kanimo? Unsa ang epekto niini sa imuhang kinabuhi? Before sa wala pa ko nagbonsai, ang pamagi nako para mura ko malingaw. Laag tapos tagay. So kila ko ka years ngayon ana at nya pag uli ang ako ang kinabuhi adto nga time online games, computer. Tapos mabilar di dugay na pud makamuka kay bilar. Kapoy kayo ang pamati kay bilar walay pamahaw. Pero pag bonsai nako, nabiyaan ako to nga mga bisyo. Tungod sa bonsai, murag ning bata ko gamay sa una murag tigulang na ikognaw ato, pero karon tungod sa bonsai wala na, mura na ko og naana sa 16 years old, pero actually 42 na ako edad.
Daghang salamat Sir Robert sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Daghan po kayong salamat sir, mabuhay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.